Hello mga ka-listeners, kumusta og maayong hapon. So karon madag-umon tayo ang kalangitan, no. Wa magpakita ron ang karong hapuna, murag wala kayo adlaw, no. Puro dag-om. So karon to'y bana-bana nga nay bagyo ba nya. Nakaning sibog naman daw kana kapalayo na daw bagyo, no. Pero di ka kumpensaan gyapon mga ka-listeners, no, ang bagyo. So sa gyapon ampo lang gyapon ta kanunay nga unta walay mahimong damage ang maong bagyo, no. Unta muhawa na ning bagyo, ha. Kay kulba-kulba ba yan, no. Basta na ay mga bagyo kay aluoy kayo labi na sa mga kabus, no. Luoy kayo natong mga kabus. Kita magay number 1 nga makaluluoy og nay mga katalagman mga bagyo kay matay kwarta. O mga parting mga ayuda layo kas mga tiglista mao man mga apiki, no. May mga post karon sa Facebook nga trending ni mga post nga muhawa na lang kunog bagyo kay mauwaw sa tiglista, no. Kay di man malista tong uban, no, nga mao tay tinuod niya ni kinanglan, no. Mao ra po na mga nabasa na ko sa Facebook, no, pero dila po na nato na ikanon pukusan, no. Mga ato lang magampo ta, no. Di lang ta magingog magdinautay, no, sa mga Facebook gud kay kasagaran bugol-bugal man ay mga bugol-bugal nya sakyan sa, no. Uban po mo comment mo kuan po, no, sakay dayon, no. So, dili lang ta mag kuanong panahon na, no. Gara-gara ang mayong buhaton magampo, no, nga maiway tas mga katalagman mao ra gyud na, no. Nya karon mo basa sa tas comment ay mo gyud nag-comment, no. Kapila na ni siya kapapansin ba. Sige papansin ning tawhana gid mga ka-listener, no. Ito ni agi duha man ni sila kanang magsige comment ba nga mangbash ba yan na, no. Okay ra man ang mangbash, no, pero kuan na pud ba mo explain pud ta ba inyo pong paminawo, no, na yan na kay kini siya gud di kahuwat ba labi na og madugay tag upload sa sumpay comment dayon og kuan nga maot nga pulong ba. So katong isa ka bae nga nag-comment sa niagi ambot og iyaha ba ning maong channel ra duha or parehas lang gid sila gutok. Hilig mang bash ba mga ka-listener, no. So katong isa gi-remove naman ako to yung comment, no. Nya kini siya ako sa ning i-remove yung comment kay sa sige gara-gara may spam ka madugay sige gara-gara og comment, no. So aron kay sige magpapansin basahon na lang nako nimong pangano i-mention na lang kanako nya i-shout out ka. So shout out nimo Jumanil Tikong, no. Tugnor ba ron basta tikongkong karon kay tugnor kay bagyo, ha. So Jumanil Tikong, no. Basahon nimong comment, ha. Yung comment ni Jumanil Tikong mga ka-listener ingon siya way buot dugay ang sumpay, ha. Itong primero ni mong comment wala na ko to ibasahan, no? Pero karon basahon ako, no. Ano kaingon magagawa ko ibuot kay dugay ang sumpay. Ikaw kano be? Ikaw na lang may sumpay kay muro magdali ka or atos radyo paminaw, no. Sa namay kada adlaw nga kuan sa DWHP, no, diri sa YouTube kining ilahang morning dramas pa, no. Kung nagdali ka Jumanil Tikong, no, paminaw des YouTube, no, ng DWHP official, no, kay di man ka maghuwat mura wag kag wag ni magreklamo si Ma'am Grace, no, nga mao toy naghatag ng kog-palod, no. Ikaw kay grabe kay mo comment, no, nga mura kag kaminos nako ba, no. Ay noon po mao jud na imong pangutok gud, no. Patay mahimo nimo Jumanil Tikong, ha. So ako i-remove nimong comment kay waga maka-spam ka madugay, sige ra kag comment og binuang nya kanang imong kainit si mong makatakod na sa uban, no. Mura kapit ko matakdiron. Pero di ko mapadaan mo, no. Ikaw ron po pila ra mo kabuok naggara-gara, no, sa comment. Ang uban kasagaran sakto ni sila sa panguna-una kay makasabot man, no. Kung imo naon ba maguna sad ka nung anong nadugay ka, no, sa kay problema, no, sa ka dili sa tanang panahon magatubang ta sa YouTube. Di sa tanang panahon maura ning cellphone atong giatubang. Na mabutay mga buhat sa kada adlaw Jumanil Tikong, no. Basig ikaw Jumanil Tikong wa kay buhat diha sige ra kag puyo, no.
So ayo sige comment og maka heart po ka ba no. Makapasakit po na imong mga comment nga natin magway buot. Karos ago na imong way buot og dugay makasumpay. Asa man na nga dictionary, asa nga vocabulary ni. Unsa nga version mabasa na to be? Kay ngano nakaingon kag wa koy buot. So karon murag na kuan ko ba nga galabad akong imo nakabasa pa jud ko sa imong comment no. Murag na samot akong labad sa no. Pero asensya juga kaya ako nang tubago no, gitubag na ako sakto no nga ibutang sa lugar ng imong gara-gara tikong. Tikong. Ayun na lang mag-comment dong. Lucky ka baji. Ayun na lang comment kay kuan maka makadismaya maka sa ato ang kuano ubang listener. Nya may mag-ikaw ray ka ng listener. Ha? Jumanil tikong. So gimension na ka aron malingaw po ka ba? Ay ganahan maka ka. Sige ka gara-gara nya. Di man ko ganahan mo reply ni mo comment ka. Kay mahog na tag kuan na ni. Mura tag Facebook ani. Pasensya yung itubag di ka no. Pagbatog respeto tikong no. Kay aron ganahan po kag respetoon jumanil tikong pagbaton pug respeto sa imong isikataw no ay pagbuhig mga istorya nga makapasakit ka. Kay dili diyan na siya maayo no. Mga ka-listener. Nya karon kay na may mga nagpa-shout out no. Pasensya inyo kay last naman ni nato nga kuan part sa habal-habal driver ko lang katapusang sumpay na ni. So pasensya nga mataas-taas atong intro ron. Kay katapusang sumpay naman murag ambot ug kaabot pa ba ning 2 oras. So ikaduhang amo to Jumanil Tikong no. Shout out nimo Jumanil Tikong no. Pasensya nga gitubag ti ka karon no kay murag nagsige naman po ka gara-gara gud no. Nya ikaduha nga nag-comment si Boss Dagan no, Boss Dagan. Ingon siya nga dol. Salamat kaayo. Mao jud ni amo paminawon samtang gabiyahe mi. Ug kadtong ma-reveal sa kagabion. Wag ta nga mong katulgon. Shout out sa mga delivery driver diha dol no. Salamat kayo Boss Dagan no. Shout out ninyo no mga delivery driver. Ug kanimo Boss Dagan, salamat no. Maay pa ka kay nindot ka mo comment. Na dyan na magpasalamat ba no? Mao na nindot sa tao no kining kamao magpasalamat ba no? Ikaduha ay katulo si kuan. Si Isim 1436 no? Ingon si Isim, basta ako idol hulat pirmi sa mga drama nimo. Salamat kayo, God bless you. Amping pirmi diha dol no? Mo ni mga comment nga nindot kay ba? Nga kawao sila mo sabot ba nya mao po sila mo care ba no? Nga amping da pirmi. Siyempre, masakit wa may upload. Sumay pa mag-ampol mo nga okay permi ang uploader kay para maka-upload pagdugang no. Dili kay i-discourage nimo no. Wa kay bawo nga depressed na kayo ng tao di mo pangsamutan no. Jumanil Tikong no. So salamat kayo Isim 1436 no sa imong comment nga nindot. Si Langga Enrique no, shout out. Ingon siya nga thank you idol. Magway sa payan Langga Enrique. Salamat sa imong pagpaminaw sa mga drama. Unya si James Giller Castro. Shout out James Giller Castro no. Ingon siya nga mayong hapon sir. Salamat kaayo sa pagbasa sa akong comment sir. Pwede ra ang way hilakay ibalik palihog sir. Salamat kaayo jud. Salamat po nimo James Giller Castro no sa imong pagpaminaw ug sa pagpaabot sa mga drama no. Pohon na to na ibalik ang mahilakay bisag mga episode nga nawala na pero palikamutan na to nga mas satisfied yapon mo sa papaminaw no. Unya si Vince Barnes no. Sakto ba ni si Vince Barnes Barnesi ba ni? James Barnesi or Barnes say basa ni no. James Barnes. Ingon siya idol shout out from Arakan Vince Barneso. Kay akong makauban sa baranda sila gungo sa may bas ug akong makauban sa baking baranda sabi ni ba ug klaro kauban sa bikire baranda sila gungon bunbon. Salamat idol padayon ang sumpay sa ayay mapriso ko ayay mapriso ka. Kanya murag maora man to no. Maura day. So gamay ra akong gisuwat no kay
kabalo ko nga di na to maapaspid kay masuko lagi ning uban nga ano natay intro nga istorya no. So karon inyo mabati ang katapusang sumpay na niyo no sa habal-habal driver ka lang part 8 no, part 8 taman kay gitaas man ako ni. So dili gid mo mabitin ni kay taas kayo nito ang drama no. Okay, minawan ninyo ang part 8 sa habal-habal driver ka lang no, katapusang sumpay. Okay. Ug karon sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan, habal-habal driver ka lang. Kahit konting liwanag ng pag-ibig ang sa akin yung ipaliwanag. Mao na tingali kining akong katapusan. Pero maningkamot ako kapapuki. Dili may tabong masayap ako. Bisan tulog may tap-tap ang akong mga mata. Pero sinati ko ang tilog ni Raymond. Huwag ang mga pung nga iyang kilawatan. Laro kaayo nga siya ang akong kaatraso. Ilabi na sa pagpantay ko kung Sir Baldomero Chris. May mga tunog na nagpaingon usap din nga ako na pare. Nagloko ka ba? Murag dulay pa yung nabilingat na buhi. Pues, tiwasan na to. Para way problema. Tiwasan ko siya. Patiyon ko siya. Okay, saan na ginawa mo? Ikarga siya sa sakinan. Reklado. Tawagan mo mga kauman. O ikarga siya sa sakinan. Karon na yun. At doon ako mga kauban ako. Malas ka lang, Angelito. Nga nakibangga ka na ko. Ila kong tiwasan. Inunso ako'y mahimutong ay kinapos ako nila. Bestre, unsa may ito buhaton ha? Nahuman naman tagpa-blatter sa kapulisan sa pagkahanaw ni Angelito. Pagsugod to silang pangita kang Angelito. Unsa naman kayo nahitabo niya ining tungura? Kining kuan, kining. Ni ay maayo ay. Unsa man kana, Bestre? Kining, mga tutas istasyonan sa radyo. Istasyonan sa radyo. Atong ipa-public service. Manawagan tas pagkahanaw ni Bay Angelito, Bay. Okay, kana, labing maayo na. Manawag na lang ta sa istasyon na sa radyo. Pinaagi sa telepono. Sige. Mao kanay atong buhaton. Okay. Niya na to sa police station, tay. Kanaog. Kaya atong ipablatter ang nahitabo kang Angelito. Dali na, day. Nakanaog na ko. Hata na, amay. Nakauna na ipablatter sila to si Teresa o Bestri, day, Chris. O, amay. Nabalakag yung ko, day, Chris. Tingalig. Tingalig kung sa? Tingalig ipatay na sa si Angelito. Di lang unta ka na mahitabo, amay. Dili lang unta. Luoy kayo si Angelito. Ug nahadlo ko nga ikaw ang sunod ani ni Chris. Makigpatay ko nila, amay. Unsa? Kung kinsa man sila makigpatay ko nila. Katubangon lang ko nila. Kana lagi dahi kung makigatubang nimo. Pero unsa man tay mahimo nimo? Babae man ka. Nakuha magani nila si Angelito nga makamaong makig-away. Lalaki pa. Unya ikaw, unsa may mahimo nimo nga babae man ka? Usilan pa sila. Makahimo ka? Nga nang dili. Unya, karon, asa man taron? Pagitaon ko si Angelito. Pero asa lagi na to pangitaan? Bisag asa. Uy, mao ba? Ako dili ka, way problema. Ako ra ang lakaw. Uy, di ka pasagdan day, uy. Huyugan ti ka. Kung mukuyog ka, sige kuyog. Ay, padagag pagkarpar pa diha. Ulag yun, uy. Ang gibiyaan lang ko ay. Nagpakisisi ang nangita ng Angelito. Nakonsensya tingali siya. Agpason ko. Dirdo! Wa ka ni mahimo pa. Bisa kung saan mo glognot. Useless lang. Ikarga ka na mo sa van. Asa ko niyo na dyan. Amo kang ihatod dito sa hagdanan. Paingon ni San Pedro. Pipila kami usgikan karon. Hingpit ka na mo panaw sa laing kalibutan ang Angelito. Okay mga Barts!
Isa sa sa sakinan! Uno! Dos! Larga na. Angelito, pagampo na lang. Nga dawaton sa purgatorio ang imong kalag. Salamat sa inyong tabang, Raymond. Buwang ka. Dili lagi ko si Raymond. Dili. Sige. Mutuo na lang ko. Nadili ikaw si Raymond. Salamat, Raymond. Buwang ka. Nga di magkakasabot. Wa ko makailan ng Raymond nga imong gingon. Wa ko makailan ng Raymond. Kasabot ka? Ha? Dili ko si Raymond. Oo, lagi. Mituo ko ni mo, Raymond. Buang kagyot! Suman! Ha? Ha? Suman! Dili ko si Raymond! Dili ko si Raymond! Buang ka! Dili ko si Raymond! Part. Mihilak mangod ka. Buang ito ba na? Hindi ko si Raymond! Mamukos yun! Buang ni siya! Part. Ano lang, ay napaghilak. Mamukos! Tonto! Ayaw lang paghilat, Raymond. Buang na siya! Buang ka! Bestie! Nganong niya rin eh? Masin lang ko. Tungod kay, kusan is tapit nga, muimbudo kami si Bay, Angelito Bay. Pero, wala ko makita si Angelito. Magputan na ta. Naya ko mga kaya, naa sila si Baruk. Ha? Naa sila si Amy Villarin. Amy Villarin. Naa sila si Charlie. Ha? Mangutan ako. Kung nakakita sila ni Bay, Angelito. Dali, tana na yun. Magunsa man ta din hiday. Mamasin lang ta. Pundok pa rin sa mga habal-habal drivers. Mangurahan ako kung ilabang nakita si Angelito. Oh, sige, tana. Wa mangyod si Bay, Angelito diri ay, wa mangyod. So, asa ta bestri hagi kan din eh. Aw, wato na sa slaying dapit, wato ta. Pero, matod ni mo, nisakay siya og itong nga van. Imposible tingali kayo nga ari nila dadas yung Angelito, di ba? King, ang ato, namasin lang ta. Di ba si Padayog iya lang amigo tong nagpasakay niya sa van. Pero wa siya bestri. Asa man in town si Angelito. Bistri! Uy, si Amay. Amay gamay, ug si Miss Chris. Miss Chris. Ang cute na Miss Asa Chris. naman si Angelito? Ako'y mangutana. Asa si Angelito? Teresa, uwa ba ni mo si Angelito? Ako man tingali ang ngayong mangutanan ni mo, anak, Miss Chris. Tuod kay si Angelito, nagbantay ni mo. So, asa siya? Oh, ikaw ang nakikuban kang Angelito, dili ba? Tuod kay imo siyang bodyguard. So, asa siya, ha? Miss Chris? Ako ba'y gihanok ka nimo sa pagkahanaw ni Angelito? Igo lang ko nangutanan ni mo, Miss Chris. Murag lain man gud ang tulada sa imong pangutana. Murag, alin mo ihanok na ako ang sitwasyon? Sa ako nang gikaingon. Igo lang ko nangutana. Ang natural man tingali nga ikaw gyud ang ako mapangutana. Tuod kay ikaw may katapusang gikauban ni Angelito, dili ba? Ug unsa magtuo mo? Nga ako'y nagtukmod kang Angelito aron sa ingon may daotang mahitabo niya? Wa ko magsulti ni ana. Ikaw ra, Miss Chris. Kadiyot lang. Murag nga. Di mayo nga. Anang padayon ninyo ang inyong panaglanis. Dili ka na makasulbad ang problema. Dili man gud. Murag gusto ani babayhana nga ari may punta nako ang blame tanan. Nasayop ka, Miss Chris. Hilom. Kung pahilumon ko nimo, ayaw ko unig pangutana kung asa si Angelito. Kahit kamoy katapusang nag-uban. Teresa, unong na mo, uy. Ang angin ito buhato, no? Magtambayayong taha sa pagpangita kang Angelito. Uy, mahimo ka ng inyong panaglalis. Amay, nahitabo naman yun ni. Magtinabangay ta, uy. Kana, maunay saktri. Maunay saktri. Si saktri, uy. Kumo naman kayo ng mingontag. Kana, maunay sakto. Ato na lang ingnon. Kana, maunay saktri. Giti ka ko, bistri. Wag yung lami. Uy, way lami, uy. Ni ata sa serious ka kahimtang. Unya human, sa gulan ni mo binuang. Serious man god. Unya, paingon na slalis. Ha? Dili ta mag-away ni kayo na. Importante,
nga magplano ta. Saan na to nga makita na to si Bay Angelito? Biste, sa imong pagtuo ba? Asa nakakaroon si Angelito? Kung kaaway man tong iyang di kuyugan, dakmit, ning higayon na. Di kasahos na si Bay Angelito. No, dili ko makatugot nga mahitabo ka na. Kung si kinsa man nagbuhat sa ingon, kung kinsa man nagbinuang kang Angelito, makaangkon siya sa kung kasilag ko kayugot. Day, Chris. Dali na, amay. Uy, kuha naman siya. Bestre, Teresa, ay una ko ha. Ubanan ako si Miss Chris. Padayon lang, amay. Nagkonsensya si Miss Chris. Kaya kung dili patungod niya, tingalig, way daw tang may tabo kang Bay Angelito, Bay. Ako naman huy pangitaan. Sila nag-uban, yung man ako'y pangitaan. Ako pag disakitan diri, ako may pangitaan. Unfair! Day, Teresa! Okay, Bert. Di ana kita. Kini. Mao ni kini ang hustong dapit. Unsa man? Ato may kanaokin si Angelito? Ikanaw. Unsay itong buhaton ka na ako? Dagang pangutana. Oo. Sa ako nang giingon, pati hindi ka Angelito. Makonsensya ka, Raymond. Nasad! Ingon lang sa kunin mo, Raymond! Mo patay ka sa tao nga way kasukol o Raymond. Hilom! Ang importante, nga mahanaw ka aning kalibutan. Day, Chris, nihunong mo lang kita. Ano man ka, Day? Day, Chris, mihila ka? May punto si Teresa. Arin ako mapunting ang mga pangutana kung asa si Angelito. Day, Chris. Kung si mahitabo kang Angelito, ako'y mabasol sa tanan, amay. Day, Chris. Punta si Mamugos. Nga siya mo palit sa kong gikinahanglan, dili unta ni mahitabo, amay. Day, murag, karon pagid ko kakita ni mo nga nibatik kag tumang kabalaka kang Angelito. Tinuod na, amay. Tungod niya, ingon sa may kausapan ang dagan sa kong kinabuhi. Day, Chris. Di madaganan mo batlong nako. Di madagana og prangka. Murag iya ko gipakasama nga iyang manghod. Murag gipakasama ko siya nga akong amahan. Tinuod na, Day. Og mahandom na ako nga daga mga higayon nga siya nagluwas na ako. Nakita na ko nakik-away siya tungod na ako. Hapit pa siya mamatay tungod na ako og dinadi. Day, Chris, nasuta na nimo karon kung unsa ka may nungdanon si Angelito sa imong kinabuhi. O, amay. Hanggaw to, Hana. Abi na kung baka panalipod siya sa iyang kaugalingon, dili man di ay. Day, Chris. May lang siya manalipod na ako og ang daddy, pero siya, huwag makapanalipod sa iyang kaugalingon. Nan, asa man taron pa ingon, Day? Wala ko mahibaw, amay. Uy, Day. Wa kay kalabutan si Raymond sa naitabo kang Angelito? Si Raymond? Taon sa Day Teresa. Di ko, bestri. Wa ko'y ganang itaon. Ay lang palabi, Day Teresa. Ay lang palabi. O kisa magkasiguno yung malipay ni pagkahanaw ni Angelito, ha? Mubalik ka to si Bay Angelito. Kaya niya. Ang kaya. Kaya niya ang pagligot o pagluwas sa iyang kaugalingon. Hinaot po ang bestri. Dre, anhi ka din Mo, unsa kining dapita? Maon niyang dapit sa Kalabira. Dapit sa Kalabira. Mao kini ang dapit nga kung mahiabot na ka din Kalabira ang imong labas. Pamahimo nga makaangyo ko nga kuhaan ko niyo sa tap-tap sa akong mga mata. Magpaabot ka sa mando sa akong part.
O, part. Bihangyo siya kanako. Nga magpakuha siya sa tap-tap siya mga mata. Why not? Total, iyan na kining katapusan. Angelito, di sagot si part. Nakuhaan ka sa tap-tap sa imong mga mata. Salamat. Ambi! Oh, natangtang na. Salamat. Wah, gila ko masayo. Ikaw kayod, Raymond. Yes! Ako, Angelito. Pero nang higayo na, matapos na ang imong kinabuhi. Raymond, consumatum est. Ba siya pa rin. Sana, ha? Okay, tara. Dili na ka na mabuhi pa. Tara, musibat na ta. Patay na si Angelito. Wan ay makikribal ni mo, Raymond. Di maala siya. Siya lang makigbanggan ako. Kinsa ko taon siya. Mirisi niya ang nahitabo karon niya. Wa, siya may bao. Unsa ka bangis si Raymond kung may makigbanggan ako. Karon, nihagba siya nga wa nahi ginabuhi. Oya, part. Unsay sunod mo buhaton? Palamig ta. Oh, okay. O si Chris, dili una nako tandokon. Rabyo na ko ang pipila ka semana. O buwan. Wan ano kay karibal? Dili na ka mo follow up ni Chris? Sa ako nagkikaingon, dili ko na tandugon siya. Rabyo na ko ang mga adlaw. Okay. Agad lang ko niyo, bay. Paputang, Tony. Guys, sa sunod, siya na sa atong biktimahon. Buot mong ipasabot. Imong patyon? Dili patyon pinagis pala. Kung dili, patyon ako siya sa kalami. Uy, una ang sao pagkahitabo nga dili magkasya mo sugot nimo. Kung dili mo sugot, aw, pugson. Simple. Mo ba? Sa sugot siya o sa dili, ako si Chris Ward. Sabot ka? Ako siya. Day, Chris. Ikapoy na ko, amay. Wala ko mahibaw asang to pangitaas ang Angelito. Bisan ako, Day, Chris. Bisan asa lang tani ato. Pero wag yun nakita na tong Angelito. Hinganog sa di ko makatog. Magsigig haso lang akong konsensya kung unsay nahita po niya. Bitaw daw yan, uy. Dili ko muhunong sa papangita niya, amay. Day, Chris. Dili na karon masuta ni mo. Unsa ka may nungdanon sa Angelito sa imong kinabuhi? Amay. Tinuod yun di ay ang panultihon, no? Tinuod yun di ay ang panultihon niya nagkanayon nga anak na nimo makita ang kabililhon sa usa ka butang kung kini mahanaw na nimo. Tinuod na, amay. Kay kung naagyod si Angelito, murag luwas ka sa tanan ni gayon. Pero karon nga wala si Angelito. Tingalig ako'y sunod nga mahanaw, amay. simba ko sa day, Chris, uy. Di lang unta na mahita po. Di lang unta. Moabot ko tingali nang ikayon na, amay. Day, Chris. Kung nahimo nilang dati o ni Angelito, mahimo usab nila ang paghipos na ko. Dili, day. Ni ako. Andam kong manalipod ni mo. Amay. Nga ni man ni mo kontakon sa Raymond. Oh, ha? Diba, miingon man ko ni mo. Nga wakbay kalabutan si Raymond aning nahitabo kang Angelito. Nakot yun to siyang Angelito. Doon na pagani mga bahad niya kang Angelito, di ba? Part, imo part. Salamat, Part Tony. Tamisa. Tamis. Tamis ka ron. Part, Hmm. ding tungura, part. Wa na.
Kitapok na tingali sa mga humigas ug lagong ang pating lawas ni Angelito. Mao na angay niya. Oh, nanawag pa. Si Chris mo rin nanawag? Oh, tubaga. Oh. Hello? Chris? How are you? Unsay akong ikaalagad nimo? Asa ka rin? Ha? Asa ka rin? Ni Simba in town. Ni Simba? Oo. Yun na, nganong nanawag ka, ha? Asa si Angelito? Unsa? Angelito? Nganong ako yung pangutanon, ha? Kung naasa si Angelito? Ha? Chris? Sulti lang ko tinuod, Raymond. Unsa inyong gibuhat ang Angelito? Ngano lagi? Ngano ngita kang Angelito? Di ba? Naa naman na mo? Wa na mabalik si Angelito. Oh, Jesus. Ngano man taon? Asa man di si Angelito? O ngano wa siya mobalik ni mo? Nagpasabot ba nga wa siya mag-bodyguard ni mo? Wa na, Raymond. Sugad gamay gipalit siya. Wa na mabalik. Uy, basin og tuan ni atong iyang hinigugma. Ito pagtingalan og kinsa ganito, Chris? Teresa? Oh, yes, Teresa. Basin og tuan siya dito. Wa na musugot ang uyab nga anak pa ni mo si Angelito. Wa si Angelito sa ilang Teresa. Kay lakip si Teresa nangita kang Angelito. Oh, Diyos ko, Lord. Yanong naingon man, anak. Waday magpahibaw si Angelito kung asa siya. Waday siya manawag ni mo. Di na siya makontak. Ug labaw nang di nagyud namo siya makontak. Wa sa siya ni kontak namo. Really? Sagdi lang, Grace. Magkontak ko sa akong mga higala, ha? Magpatabang nagpangita kang Angelito. Wa ba mo uli si Angelito? Pastilan, ginoo ko. Unsa ba di nahitabo niya in town? Wa ka ba'y taotang gibuhat niya, Raymond? Oh, Chris? Ako? Magbuhat og dautan kang Angelito? Nag-atraso mo ng Angelito. Oh, yes, tinood na. Kadaghan may mag-enkwentro pero nasutan ako nga dili ko anging mupatol niya. Dili na ko ibaylo nga ako pagkatao so sa lang ka taong habal-habal driver lang. Raymond. Huwag lang sa tanan. Nag-usap na ko karon, Chris. Niyan ako ni Lord. Nagbugal-bugal ka? What? Bugal-bugal? No, wa ko magbugal-bugal, Chris. Tinunanay na. Gani, karon na akong magbasa og Bible. Ansa? Yes, Chris. Karon na akong magbasa og Bible. Aron sa ingon, ana, makaton ko sa pagdawat sa bisan unsay kapakyasan nga moabot sa ako kinabuhi, Chris. Raymond. Wala gani ko mag-suroy-suroy. Wala ko mag-suroy-suroy karon. Nipundo na ko, Chris. Mao ba? Mao ka na. Sige lang. Nakasabot ko sa imong pangutana. Nagduda ka na ko nga may dautan kong gibuhat yung tukang Angelito. Andam ko sa pagsabot yan, Chris. O ikaw, kinahanglan nga mag-usap ka na sa dagan sa imong kinabuhi, ha? Dili na ka mo inom. Dili na sad ka marabak ko, ha? Oh, Raymond. Okay, Patuni. Okay, akong pag-portray, ha? Akong portrayal. Nahilabihan, kabuutan. Okay ka, Part. Patuni. Pat, kinalang mo to si Chris. Nag-usap na ko sa akong life. Ang kumutuo na siya, Part. Birahida yun. Yes, Tony. Kinahanglan niya, masud siya sa kulaan. Masud siya sa bubo. Aron, maagaw na siya sa hingpit.
Day Teresa, ayaw, ayaw. Huwag gano'n dili magkumuhilak ha. Wa na si Angelito, bestri. Wa pa ko kawad sa paglaom, Day Teresa. Muuli na si Bay, Angelito, Bay. Dili na tingali na to. Makita pa si Angelito, bestri. Dili na tingali. Day Teresa. Kiring, unsa man yun? Gisalvage na yun kaha si Bay Angelito. Bestri. Paitasan sa kinangatan ni Bay Angelito, no? Pait kayo, mo ni resulta. Si resulta na ni. Nisulod siya sa pamilya ni Sir Baldomiro. Mo ni resulta na among yang kinabuhi. Kung ingo man ni anak na hitabo niya, bestri. Makita ko lang unta ang patay niyang lawas. Mau lagi. Pero ako lang. Masinog, gibato-batuan ang iyang lawas. Kaya gitambog sa laot. Bestri. Masinog mo na ilang gibuhat. Kang Bay Angelito. Aron way makitang ebidensya. Nga naman. Karoon na noon nga nahigugman ako. Nahanaw na lang siya sa dayon. Day Teresa. Unsa day? Ingon anak mga tubag ni Raymond? Nag-usap na ko na siya. Naa na siya sa Ginoo. Unsay puot mong ipasabot pa? Samo pa nagsulti. Sugad na sugad. Karoon lang ko makadungog niya nga nihingan siya ni Lord. Unsa? Kanunin ako na siya nagbasa sa Holy Bible. Unsa? Iyan naman gani kong kitambakan. Nga di na patapakon o di na paimnon. Tinuod ka day? Hala ka no? Oh, ngano ka? Pagkada kong imposible, anak. Di man yung ko makatuo, anak di Chris, uy. Nga nag-usap na katong Raymond siyang kinaiya. Amay. Sorry lang yun, ha. Ako, pastilan, di gyud ko makatuo nga mausab ang dagan sa kinabuhi ni atong Raymond. Di gyud. Di gyud na siya mag-usab, uy. Baya, no? Istoryahe. Amay. Nilabay na lang ako sa kabuwan. Pero, wa na kita si Angelito. Patay na gyud to. Kay kung wa to mamatay, mabalik mo gyud to siya. Ana siyang pagkatao. Kung unsa iyang isulti, iya gyud ang tumanon. Pero sa paglakaw niya, kay dunay paliton para kang day Chris. Wa naman siya nabalik, uy. O giingon nga nakasakay sa usa ka itom nga van. So, kinsa man to siya? Og nga nung wa man mo uli si Angelito. Klaro gid kaayo nga may daotang nahitabo niya. Ay, rest in peace na lang Angelito. Ay, si Day Chris. Naasiyaw ha, sa may terrace. Kano na yung taon na ginuktok. Nag-atubangan to sa Kate. Day Chris. Day. Day Chris. Huy, Day. Oh, amay. Kanong taon ka, uy? Cheer up! Nagtanaw ko sa gate. Basig makita na ko mubalik si Angelito. Day Chris. Kipaabot na ko siyang mubalik. Hindi na tingali ito mubalik, Day, uy. Kanilabay na bayang sa kabuwan. Wadag man gid siya patimaw. Patay na gid tingali siya. Pero ako, amay, nagtuo ko nga buhi siya. Buhi si Angelito. Kanunay ka nalang nagditok siyang pangan ug nagpaabot kaniya. Dapat lang. Tungod ka ako'y nakaingon nga nunahanaw siya. Kung wa ko manuko, ug siya sa hindi pasalig, di unta di mahitabo niya. Naghandom gid kaniya, Day. Gimingaw ko siyang pagkaprangkadora. Kanang bang manulti nga murag may katungod na ako. Day Chris. Gimingaw ko siya mga buhat na bisag wa sugua. Mudunol na kong juice. Mutimpla og coffee. Muhatag na kong snacks. Karon, iampo na lang nato ang iyang kahak, Day Chris. Oh, amay.
Buhi si Angelito, amay. Buhi siya. Kung buhi siya, nga naman man siya mabalik, ha? Nga naman. Imposible kayo nga di siya muli, Wa uy. ako kawad isa paglaong nga buhi si Angelito ug mubalik siya. Tay, Chris. Mubalik si Angelito. Nahibaw ko nga may baruganan siya. Kung musaad siya, iya yung tumanon. Mubalik pa ka, ha? Wa naman sa gani ko na mubalik dito ni Teresa. Mubalik siya. Mubalik si Angelito. Raymond? Raymond! Raymond, ablihi ko. Oh, si Toyomi? Nausa ka man. Huwag ka na may gawas-gawas. Niya ka nalang permisyon sa imong kwarto. Today, di pa way ko, mami. Ay, pila nakakasimana nga ni akara diri sa imong kwarto. Huwag ko ganahin nga masuroy, ma'am. Nga naman. Oh, palahi lang sa sitwasyon, mami. Nagbasa ko Bible sa suod. Really, iho? Yes, ma'am. Oh, my son. I'm so proud of you. Thank you. O, kung doon ay mangita na ko, ma'am, ingnan lang palihog nga dili ko magpasamok. Kay nag-Bible study ko. Oh, yes, iho. Yes. Sige. Pandaman ti kaglami ang pagkaon, ha? Salamat, mami. Na sige, biyaan ti ka. Palutuan ti kaglami ang pagkaon. Padayon lang, mami. Uplok nga, mami. Nituo lang sa dayon. Oops. Nang uyab ng hinito. Pero wa na siya makailan ako. Si Pat Raymond. Si Pat Raymond may nagtulo na ako. Kana siya. Mao ang uyab niyang hinito. Pasay ato, sir. Mukhaon ko rin. Sinugbang gusok sa baboy. Nya mais. O nya apilag. Kuan. Kring larang nga ba kasi? Okay. Kadiyat lang, sir. Miss. Asa na karon si Bayang Halito? Ha? Nga nangutan na ka? Kuan manggod kining makausa nahimo ko niya pasero siyang pagbalabal. Wa na mo makita niya. Wa naman siya. Unsa wa na siya? Gituhuan nga gisalvage siya sa wa mailhing mga tao. Unsa? Paabot lang sa imong order, sir, ha? Lingkod ka lang, sir. Ako ihato di sa imong lingkuranan ang imong order. Kadiyat lang. Miss. Dili na mo balik si Angelito ninyo. Tungod kay patay na si Angelito. Mau ba? Asa na? Inaya ni mo tawag. Kana naglingkod dapit sa suo. Nagkaon na siya. Mau nay, kuan ang nangutana. Palabot ni Bayang Hilito, mau na siya. Wala ki bistri. Mau dyan, ha? Mauli ki. Nakaila siya kang Bayang Hilito. Uli ki. Nakaila ko nun siya kay nahimo siyang pasahero ni Angelito. Mau ba? Palitan ko na. Kung kinsa ka na tawa na. Basig asa na siya paingon karon. Sundan ko na. Kaya nga no? Nagduda ko ng tawa na. Nara siya. Nihunong sa nakong gate. Giablihan. Ang nisugat ka niya.
Si Raymond ka na. So, kauban siyang Raymond. Nisamot na akong pagduda. Sultihan ko si Chris nini. Magdali ko. Kumusta ang iyong lagaw? Okay naman. Why, kiso? Wa man. Pero, dito ko nikaon sa restaurant nga tuwang uyab niyang hilito. Katong ginganlan o Teresa? Oo. Unya, mabungbuang ko pangutana kung asa na siyang hilito. Okay. Wa ba ang imong mami? Wa. Nilakaw. Tos kasino. Unsa man? Nagda ka? Di Okay. Badlis ta. Kay sugdan ko na ang akong lakang batok kang Chris. Mawa? Good! Chris, dito man sa restaurant nilang Teresa. Nangutan na kalabot ni Bayang Hilito. Mitulog ang akong pagdula. Tinungdan nga akong gisundan. Dito man napahingon sa bahay ni Raymond. Nakita na ko si Raymond. Kamaoy ni Amli mismo sa gilid. Di ay ba? Pero uway kasayuran si Raymond sa nahitabo ni Angelito, Pestri. Nagasulti na mi. Wa si kasayuran. O gani, dako na ang iyang kausaban sa kinabuhi. Dako na ang kausaban ni Raymond karon. Nganuan? Naana siya ni Lord. Unsa? Nag-usab na si Raymond. Gani, kanunay na siya nagbasa og Bible. Unsa? Tinuod ka, Day Chris? Laki. Siya man nagsulti na ko, ana. Gani, mitambag pa siya na ako nga usbonsad na ako ang dagan sa akong kinabuhi. Di na ko niya paimnon og limnong makahubog. Di na siya musugot ka mong sigarilyo ko. Milagro god. Mga wa ko'y pagtuo nga may kalampigitan si Raymond sa nahitabo ni Angelito. Tingali ang responsable sa nahitabo ni Angelito. Mao ang usa ka sindikato nga responsable usab sa kamatayo ni Daddy. Mao ka, Day? Mo na akong pagtuo. Og abi nimo ugma ni takda ko og misa para sa kalag ni Angelito. Magpamisa ka sa kalag ni Bay Angelito? Murag mao na magkitingali ang nahitabo niya. Giamaman ko ng akong kaugalingon nga buhi si Angelito o mabalik siya pero wa naman yun. Buwan na kapin, Bestre. Bitaw, oy. Di biya, wala siya nga wa magpahibaw. O ako'y sadaan ining tanan, Bestre. Unwa pala na ako sige sugo tingali buhi siya hangtod karon. Day Chris. O ako'y lakaw-lakaw kaya nagpaabot ko niya. Pero wa na gid siya magpakita na ako, Bestre. Kaniya to, malipay kang mawa si Angelito, di ba? Tinuod na. Pero karon nawa na siya. Nasuta na ko ang akong pagpanginahanglan niya. Day Chris. Wa kini magpasabot nga ilugon ako siya gikan ni Teresa pero gikinahanglan ko ang iyang pag-atiman ako. Day Chris. Igo na lang ko sa paghandom nga padlungon ko niya. Nga di managana og sulti na ko. Dili ka na malabago. Unsa? Uy, ang gaw. Kisa ka mapadlong na ko. Ako gitugyan na ni Daddy no. Usong patuha ka nako. Di ka na malabago. Kaon ka. Ano di ka mo pas mo? Di ko mukaon. Ang kamaldita lang ilita. Ayaw pagbuot. Ako pagkanganak ay. Gilaptos para ka. Unsa?
Mga kabahin lang kana sa akong paghandom kang Angelito. Pero karon, wa na siya. Sa mga uwahing panghitabo, siya ang mag-aandam sa akong mga pagkaon. Tinoon ka, Day Chris? Diya pa kayo na nagpahilot ko. Siya may naghilot na ako. Magkamao si Bayang Lito anang hilot? Ug diya pa kayo naghilantan ko. Iya kong gituuban. Tuob? Mo na among pamagi. Basta ilantan ni. Unya, ilabi nagbagbalik-balik. Moingon man dayong among ginikanan nga napas mo. Mao nang tuuban ni. Dukot, nga soft drinks ug ice. Pabukalon dayon mao na. Iyan ang gibuhat nako. Kamausad si Bayang Lito ana. Ug kato mga higayon nga siya na dungaban. Tungod kay iyang gibawi ang mga butang nga gisnatch nako. Siya ang hapit mamatay beste. Pero wa na nimo magkita sa una, Day Chris. Pero karon, wa na siya beste. Mao nga magpamisa na lang ko sa kalag ni Angelito. Day Chris. Kining unsang orasa ang misa. Mao may iyang gusto. Tumana na lang nato. Di lang tingali para sa kalag, oy. Di lang tingali, oy. Wa man gyud niya ikita sa Angelito. So labing siguro patay na gyud siya. Bitaw sad no? Mao may gusto ni Day Chris. Magpamisa siya sa kag ni Angelito. Wa pa mamatay si Angelito, Bistre. Wa pa. Pero magpamisa man si Chris kaniya. Iya gid gitungo si Angelito. Di bayaday. O sa kabuhan naman god nga wala gyud magpakita si Bayang Angelito. Ilan lang yung gituan nga patay kini. Tigong buhi pa. Ha? Tigong buhi pa mo balik gyud siya dito o magpakita sa siya nimo. Ama-aman ko pang akong kagalikon, Bistre. Isipon ko paghihabong buhi si Angelito. Buhi pa siya. Wa pa siya mamatay, Bestre. Wa. Sir Raymond. Hello. Mayong gabi eh. Raymond, nanawag ka? Oh, nanawag lang ko. Aron pag pahimag no nimo. Nga sarili ka pa matug, mag-rosaryo ka. Raymond. O inigmata ni mo sa buntag. Pagpasalamat ka sa Lord. Pasalamatan ni mo si Lord sa laing adlaw sa pagpagkabuhi. Raymond. Dili na to ikalimtan si Lord nga mao'y naghatag ka na to sa tanan. Angay siya sa pagpasalamat. Raymond. O base na lang sa akong kausapan, may higayon ako. O dawaton mo nga akong kupa. Raymond. May kahigayon na naman ko, Chris. Raymond, nahibaw na ka sa akong tupag. Oh, sa ato ba? Pakyas lagi hapon ko. Pangit talagain, Raymond. Ayaw lang ko. Pero, Chris, nga naman, unsay naa sa uban nga uwa ako. Naani mo tanan, Raymond. Pero dili ko mapugos akong kasing-kasing nga higugmaon ka. Can we just friends? Wow. It hurts ba yan? Sorry, Raymond. Oh, please. Ayaw na pangutana, anak. Tungod masakitan ka lang. Oh, nga no. Nadani na ka itong Angelito. Hinungdan nga nagpangita ka na niya. No. Dili man sa ingon. Okay. So, hopeless ko. Sorry, Raymond. Ayaw pa kayo, sorry. Kung dili ko ni mo padawat. Kung saan ko man. Dawaton ko ang masakit ng kaptuuran nga. Dili gidi ay mahimo nga
imo kong higugmaon, Chris. Sorry, kid. Okay. Salamat kayo, Chris. Today, nilabang na ko pangita kang Angelito, pero negative. Huwag yun ba o asa siya? Huwag wala sa brago siya makita. Hinungdan bitaw nga magpamisa na lang ko para sa kaagi ang hilito. Uy, mao ba? Iabil ako siya og ampo, Chris. Salamat, Raymond. Okay. Bye, Chris. Take care. Ingat ka. Thank you, Raymond. Bye, Chris. Bye. Bye, Raymond. Nausap na kit si Raymond. Maanti ko na siya mudawat o papakyasan. Dili pareha sa una nga, mudayog pangisog. Pero karon lahi na siya. Bugnaw na kay nanulti. Salamat, Raymond, nga nakasabot ka. Maayo kinisabot na si Raymond day, Chris. Nausap na kit siya, Amay. Nausap iyang batasan. Niya? Pero bisagan sa oin, di gid mahimo nga makigrelasyon ko niya. Bitaw day, uy. Ayaw lang niya, uy. Ako no, bisag dili ka mangutana. So paksad ko nga si Raymond, moihimoon yung hinigugma. Niya, mahimo pag yun mong bana. Di ko pabor niya. Maayo pag si Angelito, day. Oh, Amay. Tuo, day. Unsang orasa ang misa pahinungod ni mo ni Angelito? 8:00 sa buntag. Nya, day. Human naman ang misa asa man ta. Mga unta, Amay. O sige, uy. Kay gutom na sad ko. Halitay. Kana ato'y kasugat ba? Si Teresa ka na, no? Uyog si Bestri. Siya to ito. Si Teresa! Bestri! Ay, oy, kamuman din ni Amay. Amay, kamay, ha? Nawahi. O, nawahi lagi mo. Mo pagi paghuman sa misa, pinungod kang Angelito. Ha? Sa kalagban ni Angelito? O, Teresa. Uwa pa ko hingpit nga ni dawat nga patay na si Angelito. Kunta mo, nagpamisa para sa kalagi Angelito. Ako, nga nagkutlan ko kandila. Kaya ang siga sa kandila, isipon ko, nga wa mapaong ang kandila sa kinabuhi ni Angelito. Ugbuhi pa siya. Akong iampo nga moabot ang higayon nga makita ko pa siya. Teresa, musod pa ko sa simbahan. Day, Chris. Nga, sundan ko lang to si Teresa, ha? Kay, nagsigil lagi itong hilak. Nga, wa na si Bay Angelito. Padayan lang, gusto. Ikaw dyan, amay-gamay, oy! Sundog-sundogan ka. Ay, laoy, nagtuotag dito si Teresa. Ay, nga buhi si Angelito, day, Chris. Pero kung buhi siya, asa siya, Amay? Asa? Part, sige ka maghinok-tok, Part. Mabadsyat ka na. Si Chris. Nagsigil na gyapon kag nahuna ni Chris, no? Sa iyang mga gipanulti. Niya itong nagsulti ni. Niya itong miaging adlaw. Nga dili ni katuluan ang iyang kasing-kasing nga higugmaon ko. Kay bawa ka, Part. Bugbo siya nga pagkababae, Part. Nga no magdumili mangyud siya ni mo. Nga ani mong tanan, Part. Kortahan, gwapo, macho. O kung sa may iyang gipangita, Part. Mo kanay akong nalibgan niya. Tungod atong Angelito? Unya karon, wa naman si Angelito. Nadugta na tingali to. Nagpasalamat ko dako. Wa gyud may bawi ang atong gibuhat kang Angelito. Yes, Part. Sakto gyud nga akong gibuhat. Nga dito na to sige pipi so sa kaminaw dapit. Ug luyo sa mga dagkong kahoy. Pero karon, Part, unsa man? Pasagdala na nimo si Chris? Isir gingon.
Sa ako nagikaingon nimo. Gipatuon ako si Chris sa dakong kausaban sa akong pagkatao. Pero kinitan, usa lamang katakuban. Nagpalamig lang kita sa nahitabo. Palabyon tang higayon. Pabutang ako mando. For one time, big time. Unsa? For one time, big time? Unsay buot may pasabot? One time, big time. Ipahinungod na ako kang Chris. Ako ang tao nga nilimanti kong mudawat og kapakyasan. Klaro ba? Oo, klaro Rimon! Park! Magpakiluoy si Chris nako. Muluhod siya sa kong atubangan. Mukurog sa kahadlok ug mangayo og pasaylo sa iyang pagpasakit kanako. Tony boy. Kana! Dapat lang! Oh, murag mo mami. Niabot na. Pasag na. Gikan sa na siya sa sugal. Oh, iho my son. Nasa ka man? Nagsige ka na lang og inom? Sagdi mimi. Huwag mong hilabot sa imong gibisyo. Raymond. Oh. Nanghilabot ba ko sa imong bisyo? Sugal sa kasino? Ug may lain pa gyud. Ha? O say lain pa? I know. May batanon ka. Macho dancer. May nagipulit ang daddy. How dare you? Ingon na ka ni Ana? Wa ka na'y respeto ka na ako, Raymond? First time. Nagitamparos ka ni mo eh. Tungod kay naghinubra ka na sa imong mga gipanood. O kano? Dili tinuod? Shut up! You shut up! Ikaw mo, shut up, mami! Raymond! Gusto ka? Sunugon ko rin atong gipuyan. Gusto ka ba? What? Ingno! Kikaroon na yung sunugon ko ni! Saan? Ha? Ayaw na, boys! Pasagdi ko! Ayaw gurtunit ya! Nganong naingon ka naman ni ini, Raymond? Pahawa niya, may! Pahawa! Di ka nagkarong pahawap! Sunukon ka ni bay! Pahawa, Litsi! Raymond! Asapta na lang nag-imong anak. Pinangga mo kayo na ni mo. Pinasaptan. Awa unsay resulta. Never. Wa ko magdahom. Nga ingnon ko diini ni Raymond. Ay, kuyawan naman gani kung magtanaw. Ara niya nyo ra. Kay, kapuha ang mata. Murag may tulog. Kunya, why hubkanan? Magsige lag-ino. Ay, sagol pagyod. Bino og bear. Bisa kung sa nalamay imnon. Pero wak maghihapon maunsa. Nibiya na lang ko. Tungod kay tinghalig dili ko makapugong sa akong kaugalingon. Musukol na kit sa rimo ni mo, nyura. Tungod kay kuba na ang pangutok ka ng anak ni mo, nyura. Unsa? Sorry, nyura. Pero kanang imong anak, agay. Malasaw na ng utok tungod sa pagsigi gamit sa illegal nga drugas. No! No! Amay, 5 na kabuan ang nakalapay. Sukad sa kamatayo ni Daddy. O si Angelita said, nahanaw na sa hingpit. Bitaw day, Chris, no? Unyan sa may plano ni mo. Ibaligya ko kini mga kaptangan. Lakip kining house and lot. Uy, day. Imo ibaligya? Gusto ko malimot inindapita, Amay. Wa pa masulban ang kamatayo ni Daddy o karon. Wa na sad si Angelito. Hala, uy. Kaanugon sa dindapita, day, uy. Ni atas terasa. Makita na tong ubos nga bahin, oh. Ya, presko king hangin. Bugnaw ang hangin tungod sa mga kahoy sa palibot. Dili ba? O, Amay. Pero... Oh. Uy.
Amay? Oh, nga naman, day. Kasi man yung kitanaw na ba? Oh. Uy! Magalilimas man tingali na, oh. Naadol sa tong gate. Day, Chris, tago, day, tago. Ha? Nga naman, Amay. Uy, tingalig membro na sa sindikato, day, uy. Nga, nipatay kang daddy ni mo. Unsa? O basin, nagtakuba ng makililimos? Unya, ilir di ay. Tagas ka niyang buhok. O may baga ginada. Magsusi ko, day, ha? Magsusi ko, day. Basin buhaton mo. At tuon ako. Basin magkililimos ka na. Hatagin na kwarta. Basin wanay kaon-taon. Ha? Pero, day, uy. Ginadili man tingali ang paghatag ngadto sa makililimos, day, uy. Pasag di silang dili mo hatag. Pero ako mo hatag ko. Daramay, oh. Tagain nag 500 pesos. Oh, sige, piambi. Muhatag manggid ka. Lakaw ato naglingkod sa may punuan sa Germelina, oh. Ambi, day, be. Sige na, pagdali, Amay. Alis ako. Sukad. Karon pa dunay maglilimus nga moabot diri duol sa Mumbai. Narang tao nga mo maglilimus ay. Susaning mo maglilimus ta. Murang mag-rock and roll. Pinadungay pang buhok. Yati. May sunglasses pa. Maglilimos di ka ni. Huy, Do. Do, maglilimos ka, Do. Dali, Do. Doon ako ihatag ni mo. Wa man mo kihol. Huy! Sorry ha. Basi nung dili ka maklilimos na. Kinsa man ka? Di na ko maklaro ang nagwining maong tao. Niagitan na ko siya CCTV. Ug si Amay, distansya rin niya. Karon pa ko makakita ang dunay tao nga nag-istambay doon sa mong gate. Ug ingon ana ang iyang dakway. Kinsa ka ni siya? Hindi man ka mo dool, no? Ako nalay dool ni mo, ha? Aron magila-ila, ta. Uy. Hindi parog man hinuon. Uy. Nilakaw. Uy, Do! Do paabot, oy na, oy! Do! Hala, uy, nilakaw man gid siya, uy. Hanggaw man ka. Ano ba mo siya magpaabot na ako? Tunto. Hibalik lang ko sa mong agi, oy. Ituan naman to, day, oy. Wa man mo duol sa diyang gisangpit na ako. Gunya. Pag akong giduol, no? Hindi lang ka man hinuon. Giyan sa man ito ni mo? Ay, ako lang gisangpit. Hoy, makililimos. Dool din, he. Kaya may hatag ko ni mo. Wa magid mo dool. Basta nasukot tong imong ginganlag makililimos. Ituod, day, no? Pero, abi ni mo, day, sa iya biyang bayho, no? Makilimos ka ang dating. Ni dool man to, nakita na ko sa CCTV. Maulag ito. Action kog dool niya. Yan, ibarupan siya. Yan, nilakaw. Akong gisangpit, wa sa maminaw. Ay, pasag dito siya, uy. Kalimtan na ito itong tawhana. Mag-post na lang ko sa akong FB nga house and lot for sale. Amay. Pila may baligya sa nimo ani, day. Dako ra ba ninyong bahay, day, da? Ay, dako gid, oh. 600 square meter ko niyang lote. Ibaligya ko lang niya og 10 million. Apil na ang bahay, Amay. Day, Teresa, day. Bestri. Nagplano ko nga, mularga na lang ko. Ha? Mularga? Asa ka man larga, day, Teresa? Mularga na lang ko sa Bohol. Uy, bujol, ha? Nga naman. Gusto lang kong kalimtan ang mga kasakit nga akong natagamtaman din ni Bestri. Day, Teresa. Nahanaw nang akong paglaom nga buhi pa si Angelito. Bitoy? Wala naman kitingali si Bay Angelito, Bay. Gibuhat na nato ang tanan. Nag-post ako sa Facebook. Doon na pagka ni picture niya. Nya doon na ta sa nakalinlaing radio stations. Pero para manawagan. Muna. Pero bestie, huwag i-fade back. Ay?
Ngano man taon, uy? Ngano man? Kinsa man gid kadtong mga tawhana? Nga mihimo. Kanang mihimo sa ingon ba? Katong nagpasakay kaniya sa itong nga van. Subo lang pala doon. Isa diyang higugman ako. Nahanalong sabdayon ang binuhat nga akong gimahal. Ingon naman ning inikaron ang atong katilingban, beste. Sayo na lang kayo ang paghunong sa kinabuhi sa tao. Day, Teresa. Nga nang dili man sila managana sa pagpatay. Abot pa, Day, Teresa, eh. Abot ba? Pero paita sa taong sinangatan ni Bay Angelito. Paita! Oh. Kung tinuod man, patay na gid siya. Bisan ka. Bisan ka makita lang to ang patay niyang lawas. Pero wag yun! Wag yun! Iampo ko na lang ang iyang talag, bestre. Ang tinuod, nagtuo ko nga naamong lang yun si Bay Angelito tungod sa pamilya nilang Chris. Dili na lang tingalita mo basol nila, bestre. Iampo ko na lang ang kalag ni Angelito. Oh, Day, Teresa. Day, niabot. Palitingali nagsudan, Day. Uy, mo naman nagmakililimos. Makililimos? Murag makililimos. Pero, murag sa og rakir. Kay tangkas magbuhok. Lakip na ang bungot. Bangason? Oh, bangason. Murag siran ibo mo, ha? Murag Indiano po, murag Indiano. Ug nakasanglas pa. Ha? Ang iyang bungot ug bangas murag si James Harden alias Rani Budumo nga NBA basketball player. Nipalit og sudan ug ganon. Mukaon tingali na. Kining wa ka na magdaog ka na sakit mga kanang coronavirus. Sa? Coronavirus. Bestre, tuwa siya. Nilingkod siya sa gawas. Sa gawas nga lingkudanan. Adto tingali siya mukaon dito. Uy, hala. Dunay laing mga customer, Day. Uy, batanon. Diha ka na, Bistre, ha? Kaya atiman naman ako sila. Oo, Day. Padayon lang, Day. Padayon. Dali lang una ko. Pabugnaw ko. Init kayo pamasahero ka ng habal-habal. Day, Berbe, usa ka case. Bayad. Salamat, ha? Nya, ito niya sa Montebol, ha? Okay. Okay lang. Okay. Pwede ba dong? Ayaw lang ubugal-bugal. Imo magkong gihikap ang akong suwang. Kuhan magod ka nang nakadayo ko nimo. Guwapa ka. Pero ayaw lang panghikap. Salamat ka nga hikap ko nimo, eh. Kana napasabot lang, nadayo ko nimo. Saan ka? Tindira lang kag sa ka-restaurant. Dasa nimo, eh. Bisag ingon lang ko ini. Pero pagbaton og respeto. Para sunod na ka doon. Taparo sa kuno. Abuan nga. Gigunitan mo akong bukton. Ang taong mo nagpagkililimos. Unsa? Siyas kag dili? Palit ka? Abuan nga. Nakalagi ato. Misinyas lang ko siya kalimayo. Wasa tingog. Tunto ka? Kinib! Hala! Nihag ba ang mata nun? Hala! Mga Brad! Brad! Misinyas gyapon siya sa tao nga. Ayaw! Ug dili! Buangin ko. Gipadlong sa taong murag maging limos ang mga patanon. Ug ang usa. Nihagba! Di mo ko kulata mong kauban, ha? Di mo ko kulata mong kauban? Nihamak ang mga patanon. Uy! Wala! Mikuha ang maglilimos ug luwag. Uy! Nirisye! Dibok-bok niya mga patanon. Murag si Antonio Banderas. Bangas ka! May mga kutsilyo ang mga patanon. Patay kang tawanan ka! Hamang mo! Abang diapon! Sige!
Hala! Hala! Nagalagpot ang mga kutsilyo! Okay, maglisod. Maglisod. Okay. Okay. Sige na po. Simbat na lang. Simbat na lang na. Da! Mirese! Kasugat mo tao nga hostos kay Isog! Murag si Antonio Banderas! Brad! Brad! Ay, salamat, Brad! Salamat! Ay, salamat, Brad! Salamat! Lingawan ako eh! Dagan! Murag motor! Dagan! Mirese! Ngambay kayo mitimo ka! Abi, nasyakan! Tarawar ako ng tao! Nahapla siya! Dulo na to! Brad! Salamat ha! Salamat kaayo! Uy, hala! Bilingi siya na to! Brad! Kaniyot lang! Brad! Nilakaw na siya, Bestri! Sir! Brad! Sir, kaniyot lang! Uy, hala! Wa siya mulingi! Paspas yang nilakaw! Kinsa magkakato siya, Bestri? Pambut lang! Huwag ko magkailan niya! Di man mailang dagway tungod kay bunguton! Tangkas ang bungot! Murag si James Harden nga, NBA player! Ha? O ang iyang lihok sa pagpakikaway! Murag si Antonio Banderas! Ana! Ya! Ngigan no? Kinsa siya? Day, man nanawag ni mo, oh. Ay, kinsa ni maong numero? Tubagan na lang, day. Hello? Si Chris ni? Kinsa ni? Si Teresa. Oh, nga nang nanawag ka? Ayaw lang kalain ha. Mangutan na lang siya kunin mo. Kuan. Wala ba mo pagkita si Angelito? Wala na, Teresa. Okay. Okay, salamat. Nagpaabot ka niya? Ang kunan ko. Oo. Nagpaabot ko niya. Pero, wala na siya magpakita na ako. Labaw na siyang wala magpakita diri namo. Wa pa nasulbad ang kamatayon sa kong daddy. Punan pas na hitabo niya. Nakahukom gani ko, Teresa, nga magpalayo na lang ko. Mao ba? Labing siguro, ako ang isunod sa paghipos sa mga taong dautan. Unsa? Ilang napatay si daddy. Ug ilang nahipos ang Angelito. Labing siguro ako na ang sunod. Chris. Ang nahitabo kang daddy. Kipatay siya. Ug ang nakaluwas mo si Angelito. Karon, gisunod nila paghipos si Angelito. Ug posible nga ako na ang isunod. Kung magpalayo ka man, mausap ako, Chris. Muli na lang ko sa amo sa Bohol. Dito sa among lungsod sa Clarin. Sa pamasin nga, malimtan ko ang masakit ng mga panghitabo. Tali ka na mo ni Angelito. Sorry kaayo ha. Naamong si Angelito sa atraso sa akong pamilya. Wa ko magbasol kanimo, Chris. Pero klaro nga naamong si Angelito tungod na mo ni Daddy. Abi mo, Teresa, prank ka lang. Nangandoy ko nga mo balik si Angelito na ako. Chris. Tungod kay nasutan akong gikinahanglan ako siya. Diha pa na ako masuta ang dako nga pagpanginahanglan kang Angelito karon nga wa na siya. Chris. Kung mahal mo siya, nagkinahanglan sa kuniya. Unsa? Ayaw sa nagsabta nga ilogon ko ang bugman ni Angelito ni mo, Teresa. Chris. Nisulti lang ko ni mo sa matuod na kong kibati. Tugod kay diha pa ko makaamgo sa iyang mga maayong buhat na rin ako. Mao ba? Ako lang i-share ha. Ang iyang mga pagbadlong nako sa bati kong binuhatan. Mubadlong nga way panagkana. Musaway sa bati kong kanaiya, sa bati kong batasan. Muandam sa akong pagkaon. Muatiman dihang gihilantan ko. Grabe. Pero at first, maglagot ko, masuko ko niya o gani. Gusto kong mahawa siya. Pero nakabalik. Tungod sa mayor sa dihang namatay si Daddy. Pero karon, wa na si Angelito. Tamis ka
mahal si Angelito. Pero, hamubo lang ang higayon nga iyang higahin ako. Duyog ko sa imong kasub-anan, Teresa. Mau ba day Teresa? Kanang nagpalayo sa day si Chris? Mau ba? Nisumbong siya nako, Mestre. Sa dako niya panginahanglan kang Angelito. Karo na lang? Ha? Nga gusto man jud siya nga mahanaw si Angelito niya? Nisulti siya nako niya, anak. Og nasuta niya, unsa ang iyang panginahanglan kang Angelito. O niya, unsa may kapuslanan sa iyang panginahanglan kang bay Angelito? Pulos mi gisayangan sa among pagmahal kang Angelito, Mestre. Pida sa bay Angelito, bay, oy! Nganong wa siya musukol ni adtong mga tao nga nagdaka niya? Dagan nang ni-inquire kalabot sa kong gipost nga baligya ko ang house and lot, amay. Mao ba, day? Dagan kang interesado. May nanawag, day, oh. Sir Raymond. Oh. Hello, Raymond. How true is this, Chris? Imong ibaligya ang inyong house and lot? Yes, Raymond. Oh, okay. Good. Interesado si Mami. Tinuod ka? Yes. Worth 10 million man ka. Yes, tinuod na, Raymond. Okay. Bayaran ka na ni Mami. Dili mi mo hangyo. Bayaran na mo na, Chris. Salamat, Raymond. Pero, okay ba na mo nga moarigas ba? Ha? Sa inyo? Yes. Aron nga, kayo mo nga yun o dead of sale. Raymond. Aron sa ingon, mabayaran ka na yun. Tinuod ka? Yes, Chris. Okay ba mo? Okay. Sige, mo anak ko. Mayo. Kano sa ko mo anak? Oh, bisa ko man na yun. Kaya kung ipandam ni Mami ang deed of sale sa among abogado. Okay, mo anak ugma. What time? Oh, bisa gabi lang. Arita man hapon. Okay. Thank you. Okay. Okay, That's Raymond. deal? Sure. Okay. O niya, Chris, ayaw kalimot sa pag-ampo ni Lord, ha? Oh, yes, Raymond. O, nagkabasa manggug ko sa imong Facebook. Mao to nga, gihangyon ako sa Mami. O, wa siya magdumili. Oh, salamat, Raymond, ha? Thank you kaayo. Bye. Amay, si Raymond ang mupalit sa house and lot. Mo ba? Tinudan na ka na? O, lagi. Patuon ko niya, ugma. Aron magpirmahan na yung sa deed of sale. Oh, day, Chris, tanawa, oh. Ha? Doon sa gate. Naana sa dantang murag bakililimos. Oh, nganong naanasad siya diya? Manawag og pulis. Ipadakop ko ng tawana. Aron mailhan na kinsa siya. Labing maayo, day. Kuyawan ko da. Karon pa nahitabo nga doon na may mag-standby da doon sa gate. Uy, unya og duulo na to. Mulakaw dayon. Sige. Bantay ha kay manawag og pulis. Mugamit ko sa landline. Sige, kontak ka din ng mga pulis, day. Ay, mailanag yun og kinsa kang tawana ka. Amay? Naapa? Naapa siya, day. Nakontak ko na mga pulis. Ugmato nila. Within 10 minutes, niya na sila. Labing maayo noon, day, uy. Bantayig maayo nga dili makabiya, ha? Hala, nibarog siya, day, oh. Oh, tuod ha. Mayon tag dili siya malakaw. Nilakaw yun, day. Oh, may tag maabot ng mga pulis. Ay, tuwa na siya, day. Nakalakaw na yun. Kinsa man na siya? May tuyo ka ba na ako, Raymond? Doon na. Unsa ka na? Gusto kong bayaran mo ang yuta nilang Chris. Worth 10 million pesos. Unsa? 10 million pesos? Kaklaros kung sulti, ha?
10 million pesos. No! Dili ko mabayad, ana. Ayaw ko balibari, mami. Biday. Bayri. Kadungog ka, mami. Bayri og 10 million pesos. Dili lagi ko mabayad, ana. Nausa ka ba? Hibawag yung ka. Nga kaaway ko katong amahan ni Chris. Baw dili ko mabayad, ana. Nakadungog ka. Ni action mag-turiring ako ang utok ni. Unsa? Saman mutuman ka sa kung gusto o dili. Prangka! Dili! Kana ko din nagkantidara, Raymond? Sayon-sayonon lang ko ninyo. Ayaw kong pagkauawi, mami. Tungkol kini pasalig na ko. Napalito na to ang house and lot ni Chris. Aw, saan ni mo? Nga ni pasalig ka? Kaya ano, may kwarta ka? Ha? Aduna ba? Ikaw di ay, mami. Kada ko sa itong negosyo. Unya balibaran ko ni mo. Unsaman, imo nang itagana si mulaki? Kana mo ang kwarta? Ha? Raymond! Suman! Bayaran ni mo o dili? Nabuang na ka? Bayaran ko ang ilang house and lot? Nga mortal kong kaaway ang amahan ni Chris? Nga mao si Attorney Baldomero? Ayaw lagi kong balibari! Tungkol kay nakabaos ka na kang Attorney Baldomero, mami. Nakabaos ka na. Tungkol kay patay na siya. O ako, mami, ang nagpatay kang Attorney Baldomero. Ikaw ang nagpatay kang Attorney Baldomero? Yes, mami. Unsa ka to? May naminaw. Ireng! Iho, siguro ka pa? Yes. May bawang ka. Kaniadto ra nga atraso mo ni Attorney Baldomero. Punan pa lagi busted ko ni Chris. Bos, patay ko siya. Ako ang nagpusil kang Attorney Baldomero. Bayri ang yuta nga akong gipasalig kang Chris. House and lot. Pero iho, out of cash ko karon. Tungkol kay daghan kay tagbayranan sa BIR. Sa atong mga clearances, renewal ug uban pa. May pasalig na ko. Ayaw ko himo ang baka kon litse. Raymond, pangitai og paagi. Kung dili nimo mapangitaan og paagi. Sumuko na ako ng bay. Unsa? Nabuang ka na ba? Ngalan ko ni mo buwang? O sige, buhat na ka na. Buhata, sunuga. Di ba ka ipadakop tikas mga pulis? Imo kong ipadakop. Madakop ko ni mo, ha? Raymond, gisukmag ko ni mo. Dili pa na mao. Ipadakop magka ko ni mo, ha? Raymond. Adali aton! Senyora Milagre! Di ko lata siyang anak! Gusto? Pagdali ko! Tara! Animal ka! Salbahis ka, Raymond! Salbahis mo na ko, pues. Pagkilawang tikos kung kasalbahis! Ipadakop na ka! Ipadakop na ka! Badong-badong ka na ko, guys! Iyapin ka! Badong ka na ko, Raymond! Ayaw, si Bahay! Ayaw tao na masakit mo ginahano! Ayaw mo bang ilabot! Tukong manit! Habang ka rin habang... Uy, ito! Ang bilis! Ang bilis! Ang bilis!
Ginoo, pag-iabot ko na dito sa uwang kwarto, oy! Ano tumbang na kuya? Apil ka! Oh my God, Raymond! Raymond, ayawaan ka na! Utruk ka! Muna iangay ninyo! Pandapuson ta mo! Aray, sakit sa akong oo. Uy, ginapos na ko. Ay, si Raymond, salbahis! Raymond! Raymond! Iyo pagsinggit-singgit ya. Unsa pa kining imong gibuhat na mo, ha? Unsa kini? Simple. Gigapos ko kamo. Ug ang gwardya, ingon man ang atong katabang. Gigapos sad nimo og gibaatan ang ilang mga baba. Ug ikaw, baatan ko sa baba nimo kung magsaba-saba ta. Buhi ko. Buhi ko. Di ko ikaw buhian. Tungod kay imo man kong ipapriso. Pues, magantos mo diha. Raymond, ampo na mo. Dili ko makahuna-huna sa pagpusil sa inyong mga o. Napraning ka na? Ha? Gusto ka pusilong kakinang imong baba? Raymond! Gipasud ko ang sumbuhan ni akong armas. Kining armas sa security guard. Dinis imong baba! Suman gusto ka? Pablito mo. Pakiluoy ka man lagi. Raymond, naunsa ka naman in taon. Ayaw pangutana. Hilom! Anong imo kining gibuhat na ko? Milagot ko. Basta maglagot ko. Masuko, yugo. Subod ka? Suko ko niyo! Sud kay dili ka butuman sa akong gusto. Ug labaw tanan. Imo kong ipadakop sa mga pulis! No. Dili na tigay padakop sa mga pulis. Dili. Ha? Ayaw na lang ta. Pero maroon ka. Imo ko patuon. Aron sa ingon. Kung matuon ako, buhian ta ka. Unya, lipaton rin ko nimo. O kung malipat ako, manawag na kag mga pulis. Ug ang mga pulis mo ani hidayon. Pagkauman, dakpon ko. Pusasan ko. Man o pusas, dudon ko sa ilang patrol car. Dayon, ibalo gatos press 1. Dili ko kada buhaton. Dili. Di lagi ko nimo madas imong lansis lagi. Raymond. Kurog-kurog na ba? Hilong na! Pero dili na ko paksan ng imong baba o panaptong. Dili ka ba makonsensya ni imong gibuhat? Kakaming tulo imong gipanggapos. Utong ta mo. Lakip ang imong driver. Raymond. O karon dili na mabulilyaso ang tanan. Baatan ko ang imong baba. Unsa? Okay. Nindot mo tanawon. Maramog mga biyag. Bisa bagunsa ka pareha. Di na ka makasinggit o di na ka magkapanawag o pulis, mami. Ang atong mid. Uy, kumusta na ka? Na. Nindot mong tanahon. Huwag ikaw, guard. Kumusta naman ka? Good. Malingaw ko magdanaw ninyo. Gugma. Muwari na si Chris. Muwari na si Chris.
Day, unsa man? Mudayon yun ka? Muadtog yung karon sa ilang Raymond? Oo, amay. Tungod kay magpinirmihanay mi karon sa deed of sale. Siguro kang serious gito si Raymond? Nagtukong serious siya. Tungod kay sa dayon ng human sa mong panagsulti, miingon pa siya nga magpasalamat ko ni Lord. Nausab na gyud ay siya, no? Busa, muadto ko. Ikaw lang usa? Ako lang, amay. Dili, day. Kuyugan ti ka. Ha? Dili maayo mo kumpensa ka, uy. Kuyugan ti ka. Amay. Ipagawas na ang motor. Magmotor man ka ta. Oo, amay. Isirasan ako ang gate. Okay. Sige na, angkas na. O, day. Yun na. Kadiyot sa... ano ba? Tanawa. Naalas at ang tao nga mo nagbakililimos, o. Nasyas unahan bitaw ay. Ug nagtanaw din nato, o. Nakasangklas man siya, o. Tagas ang buhok. Bunguton ug bangason. Pasagli na siya. Watay labot niya. Sige na, angkas na. Ato na ta. Ato siya malabyan, day, Chris. Pasagdi siya. Mulabay na taniya. Wata makailag kinsa na siya, amay. O, day, Chris. Oy, si Amay man. Ha? Si Amay man eh. Hello? Amay? Bistri, pahibaw lang ko nga di ami padung sa ilang Raymond. Magunsa mo diya? Magpinirmahay. Kaya ang mupalit sa hosan lati day, Chris, mao silang Raymond. Mao ba? Pahibaw lang ko nimo. Okay, Amay. Amping ka. Salamat, Bistri. Love you. Rebound. Bye. Kagilo ka. Abay. Sato pa. Nagpasabot nga. Rebound mo ko no sato. Nagpasabot nga. Lalam ko niya. Unsa? Si Raymond ang mopalit sa ilang house and lot? Tuwa sila karon dito paingon sa ilang Raymond. Aron magpinirmahay na. Si Raymond ang mopalit? Lagi. Sila na karon. Niya na sila si Chris. Gipaabot ko ikaw, Chris. Aron matuman ang akong kagustuhan. Nga maangkon ko ikaw. Hello, Chris. Come in. Salamat, Raymond. Oh, okay. Come on. Dire una mo. Lingkod una mo dire sa loan. Salamat, Ray. Oh, paabot mo ha kay nagoy giandam nga panihapon para nato. Okay. Sa dili pa kita mangaon, mga Gio na kita. Oo, Raymond. Day, tanawal ko ng naon ni Raymond. Wala pa nagkwitog pa. Hilom, amoy. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay. Mangaon na ta. Asa na imong mami? Mabutra sa dili madugay.
Amay, nikuyog ka man gyud. Ikaw ron ang usa sa mahimong witness. Okay? Oo. Witness ko. Unya, ang witness kinahanglan og picture. Dali. Kuhaan taga picture. 2 minutes, makuha dayon. Picturean taga, okay? Okay. Chris, kuhaan ko na og picture si Amay, ha? Diri sa among studio. Okay. Mauni din himong studio? Mauni. Unsa ni oy? Mahimo ka manis. Kini. Puson di ka ubaatan ako imong ba. Ngano ni oy? Tama! Okay, magpakahilom ka. Ngano bitang kuyog ka? Tama! Sige, tama. Dili may tabang masayod ko. Si Amay katulisin kitong tabang. Nagkwento sila si Raymond. Amay? Amay, asa ka? Amay! Hello, Chris. Oh. Raymond, asa sa Amay? Nga nang ising kita siyang tabang. Ay, nakakita sa akong binuhing bitin. Ha? Asa siya? Naari as kwarto. Ni pahuway na siya, Chris. Usa ni pahuway? Ni pahuway lagi. Nakuhaan ko na siya og picture. Gusto ko siya makita, Raymond. Unya na. Kung mahuman na ta. Unsay humanon? Asa imong mami? Pagkigpinirmahanay magkahaog din of sale? Yes. Magpirmahay ta og dead of sale. Inig, kahuman na. Inig kahuman sa unsa? Nga. Sugton ako nimo. Sa akong gugma. Raymond? Please. Please. No, Raymond. Last nga, pagkiluoy ako nimo. Please. Please. Dili lagi, Raymond. Amigo lang ta. Sorry. Naupos na nga akong pasensya. Unsa? Gihurot nimo ang akong pailob, Chris. Raymond! Raymond, sagot niya! Napakiluoy na ko. Dili ka. Pues, buhaton ko ni... Buhay ko, Raymond! Buhay ko! Buhay ko! Ako ka lang, Chris. Ako ka lang. Sabi ko, tarong ka, pero... Dili ka mo lang po sinimong tinguhan. Dili, Raymond! Dili? Di ako kini, Raymond! Ay, makapapag. Ni akas ako kamay. Raymond! Kasakit sa kulong din kayo mag-ipak. Animal ka. Ni apay pati dahil. Niya ba ka na noon? Inay nga magpalamit ta? Magpasakitay na noon ta. Ikaw mong pinag-unag. Sabay ka, Raymond. Sagpit ka pa ni Lord. Demonyo ka di ay. Ay, lumos na palang pati dahil. Hirip mo. Raymond, Kakasok. Ayoko. Ayoko. Oh, okay, Bart. Dali, guniti siya. Gusto ko mong saksi ka sa akong buhato niya. Diri. Pagkanindot ka, I'm sure! Guniti siya. Hilit ka mo lang pus, Raymond. Hilit ka mo lang pus. Isik ka, ha? Karino to yun, hinduhan ni mo ka pa. Kinayayop. Ito yun ang tuo mong pa. Kiningwang pa up.
Tanawa, nito yung nagduhan ni mo ka pa. Doon ito yung duhan niya kakamoto ni Boy. Yes, Bart! Kana! Sugdan ko na. Langkaton ko na ng imong blouse. Ayaw! Kaning imong brap. Wow! Kaprisko! Katuyod! Puwa-puwa pa! Ayaw! Sugdan ko na! Bart, ka na! Farm up pa na, Bart! Ang sunod, Bart, buhatan na! Okay. Mutiblong na islangog sa himaya! Ayaw! Huwag magkapugong na ko! Ayaw, Raymond! Ito na ba? Raymond! Bart, doon na yung magkikilimos ka na kasupart! Pusilon, di ka! Ipusil mo sa pagto ni Boy! Kita ka! Makilimos! Panahon na. Napanilungon ko ang imong dakong utang karako. Raymond! Ang tao makilimos! Kinsa ka! Ang tao makilimos ang mayon! Siya kini! Kinsa ka! Siyang Hilito! Patay ka na! Patay! Aron mo to ka nga buhi ko. Kini! Ang hilito! Buhay ka! Madaplin ka lang, Chris! Anong nabuhi ka? Wa ka mo lampos sa pagpatay ka na ko, Raymond. Gibidlan pa ko rin mong gambay kinabuhi. Patay ka! Anong nabuhi ka? Nasayot ko nga naigo ang imong mata sa akong pagpusil. Hinungdan sa akong pagkabulhog, Raymond. Ari ang nga ko para ko. Pero wa pa mo tugod sa San Pedro nga maupos sa nga kong kandida. Iya pa kong ipapalit din sa butan arong paninglon ka sa imong dakong kasalaan nga nahimo sa kong kinabuhi. Akong tuong-tuhod. May lain pa, Raymond? Wala kong tuhod. Karon, ang sunod mao ng imong agtang, Raymond. Ayaw, ang hilito! Chris! Ayaw pagpatay! Salamat taon. Salamat nga niabot ka. Salamat na niabot ka! Naluwas mo taon ni mo! Bikan sa anak ka salbahis ni Mami Langreng! Hilom! Hunyurat! Masagdi ka! Pero masalti ko kung sinuhod! Ang salbahis mong anak mo ay nagpusil kang atar ni Baldomero! Ayaw pa to! Kadiya! Unsa? Panalip na lang yapon ni mong imong anak, Yurat! Bisag hapit na tapakyan niya! Hindi ko lata ka nagmaayo ni Raymond! Manalipod ka lang yapon niya, Yurat! Siya'y nagpatay! Nabati na ako! Nga siya mismo! Painisulti siya ginahan! Nga iyang gipusil siya to ni Baldomero! Huwag ka mo mamilagring! Multal mo kaaway na to ni Baldomero! Tinuod ba ang mamilagring? Ang imong anak na si Raymond, nasuod kong higala mo inipusil sa kong amahan. Pagkawa na ko magtahom, Raymond, nga ingon ka ba day ini kasungayan? Okay ra. Nakaako kapag pahiyong unsa no? Yes, Chris. Adto na ko. Mamatay kang hilito! Inip! Raymond anak! Raymond anak! Mami!
Amo sa dyan nakita dito nga pirmi magpaatbang sa gate. Nagbantay ko kanimo, Miss Chris. Angelito, Ibiyahan ko nila nga may kinabuhi pa. Og swerte na lang nga sa pagkamatmon para kong kabuot, dito na ko sa usa ka ospital. Ug ang nangluwas ka nako. Mao ang tag-iya sa dakong yuta din dito ko lagi na nga parinter di ay si mong Daddy Baldomero, si Engineer Baldon og ana Arasia. Oh. Chris, Tiyo, ako ang nakaluwas ng Angelito. Tiyo. Ug karon, andam ko ng puyan ang pilagkuan. Sa sirkumstansya, dako og puluhan, ya dili ka mapilan ko. Tabangan ko ikaw. Mutabang sad ko. Ang ako ikatabang, maong pag-ampo, Angelito. Salamat, Miss Chris, sa imong pagtabang. Ayaw pa salamat, Angelito. Kagawas ka ba sa prisuhan, bay? Ha? Kagawas ka na? Oh. Oh, bay, Mr. Matuman ko na ang akong gisaad kang Teresa. Ngaon sa Angelito? Nadaton ko na ikaw sa altar sa Kamilyon. Iwanag ng pag-ibig ang igawat sa... Og dinhi mga habal-habal driver ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Spinner, Randy Nakurda Tayad. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Jan Lara. Og mga higala, niya mga artista na naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon sa papel ni Angelito, Francis Espares, Chris, Jennifer Dato Minyosa, Teresa og Milagros, Teresa Diaz Tirol, Baldomero og Bistre, Oje Compok Ragasa, Raymond June Pujanes, Amay Juvie Abadies. Sa ngayon na lang sa RMN Drama, kini inyong higalas kanginan June Caraca Pujanes, magpasalamat sa inyong pagpaminaw. Ug mo to kalisenor ang katapusang sumpay. So punpo natong i-arrange na pod ang drama nga way hilakay no kay daghanan ni request ani dramaha eh. So mao na to akong ipabalo ninyo na ay mga episode ani nga nawala no. So paningkamutan na nako nga maistorya nako ninyo ang mga episode nga nawala sa maong drama no way hilakay kay daghan man jud ni request ani nga i-upload ko no nya nagpaybalo na ko ninyo daan nga naa jud mga episode nga nawala. Pero at least na ako'y backup record sa mga sa katapusang sumpay ani. Kay di may nag-upload sa una wa jud sila katiwas kay wa man sila ka backup record. Nya ako kay naman ko'y backup record so nakuan yun ako tanan ang katapusang sumpay no na record. So ato nang paningkamutan og ginihinay no. Kay di man pud madadali idaghan pa tong napatay mga drama uban i-arrange man. So mao lang to mga kalistener no. Og hapon na kayo dire ha kasing ko na kape no nya landong ko kay tag-o mga kalangitan no ug gusto na ko shout out ni Ma'am Grace Blanca Flor no salamat kayo no kay imo na sa kong gipaludan so tungod nimo no nakapadayon ta mahuman ang maribil nga drama nya karon natapos na sad ning anang habal-habal driver ka lang so ang ayay mapriso ka lang nga drama no sige sabok-sabok ni si Jumelatico no pasabton ka na ko no ngano ang ayay mapriso nga drama wa pa na to masumpay eh kay naay mga adlaw nga wa gi-aired sa DWHP no tungod sa mga balita ba na nakuha ang oras sa maong drama so nalaktaw wa nila ma-aired ng adlaw so ang episode nga naa pa nako kung ako masayop unom pa man siguro ni karon ika-unom dai so ni Kalunes pohon mo ay kapito nya tagpito man itong isumpay para maabot usang oras kapin so Lunes pohon pa ang sumpay sa inyong giatngan naghinapos nga sumpay so mao na explanation jumanaltikong no sa uban nga nagpaabot no hain rag sumpay no so mao ra to nakasabot na mo no nga anong ano to pa na to ma-upload karon tungod kay dahi mga adlaw nga wa gi-aired so nakulangan ang episode so Lunes pohon ang ikapitong episode para masaktong usang oras kapin okay taas na kayo kong istorya no pero okay ra kay katapos ang sumpay na bitaw sa mga drama nga ato ang ipaminaw karon no ang habal-habal driver ka lang so
Thank you so much mga ka-listener. Amping mo kanunay o God bless atong tanan, no? Bisag asang napita, bisag unsang orasa, ug bisan unsang sugala, perte gani mong di malasa, dungkoy pusoy. Wa ko kadlo kay akong kapildihan. Tungod kay sa kaulahian, maangkon ko na ang kadaugan. Unsa? Huwag ka may ambisyon sa kinabuhi. Sugot ka lang nga ingon ka, anak. Buhay istambay. Naapirmi sa sugalan ang dagway. Utang buot lang. Hatagi kong igong panahon. Ayaw na kong pugsa karon. Ikaw? Akong pugson? Una-unaon ko. Kung angay ko ba ikaw higugmaon. Yaks! Ew! Magpalayo ka? Talikan ko rin dapit. Nga naghatag ka na ko kasakit. Nagtuo ba ya, nga dili ka madutlan o kasakit? Every pain gives a lesson. And every lesson changes a person. Oh? Diyan ko'y pusoy. Dungkoy Pusoy, ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Dalit ka rin sa RMN Drama.